Kamusta mo no? So karon mga bisdak kauban ako ang aking little girl nandiya. O tawa. Masara. Hi sa camera. Hi. Hi ka. Hi. So ko rin siya ang video. Hi sa camera. Be hi be. Baba black sheep. Maldita siya di mga bisdak. Dito yung bata. Antan. Ano na? Ano? Hi sa hi. Ano pinapanood mo? Wala ka dyan. Ano pinapanood mo? Wala ka dyan. Maldita ni mo agad eh. Ba't bahala ko? Ano? Ayaw ko mag-picture eh. Aw. Ayaw mo Bata na lang ako. Ako mag-picture pag sila lola eh. ayaw mo mag-picture? Pasaway nga yung mata. Yeah. Hi sa camera. Hi sabi. Hi ka muna. Hi lang. Hi. Ayaw ko na. Wala ka dyan. Bala. Ayaw mo? Mm-mm. Bakit? Gusto ko na lang yung bini. Sige.